Kini, naay babay. Way kauban. Paksit yun ni ron. Tulisan yun ni ron. Go siya na kong armasok. Sipa na ba kayo ni? Sipa ka ni? Sa panahon ay karon ngita kong biktima kon ay kay pagitan ni kon atay kwarta ni agi ang pandemic sus ang bayo to si kwarta ato sa una na siguro ay dagto mag lakaw-lakaw ron dito aw why toles wapo kay kog armas made in China sus na magpabongbuang ani buslot yung lubot. Kaya ako makita na yung unahan, maksit yun. Tutoy na ko. Kung pagkaysa, ako rin patotyan nga to, basta makita ko gwapo dito sa unahan. Basta na, ay muagi dire. Katilog yun. Tulison yun ako. Kay, ningaw kini dire. Ay ning makakwarta jud ang bayot karon. Di pwedeng di ka kwarta kay sao na lang ni atong mga laki ani. Daganan tag laki ug wa tay ihatag nga 150. Tagos ako. A few moments later. Kiyak. Tugtiaw naman kong standby dito. Pamay ni Agi. Kuyaw-kuyaw nigmasakpan ko dire. Hapit na maabot ang tindira sa Swertres. Maabtan ko dire nga manulis. Na, balhin kong pisto Ato ko sa unahan. Hour later. Tukos merkado kay mangumpra ko niya. Magkuwang niya kong kwarta para pangumpra. Gamay na kong kumprahon ay kay napamsa ko dito ibog gasod anon ng guro. Kapuyag baktas ani layo pa kayong kasada. Kini, naay babay. Way kauban. Paksit yun ni ron. Tulisan yun ni ron. Go siya na kong armasok. Sipa na ba kayo ni? Sipa ka ni? Tulis. Tulis ni. Nulis ka? Ay, nagdagang istorya. O saan ka? Bayot? Pagkagwapo ra ba ni mong kapagkalalaki ng bayot-bayot ka? Anong puta ay nagkaswerte ra ba untag is bubay ni mo? Yan ang pagbabayot kang haka ka. Ay, nagdagang istorya day. Ambi ng kwarta ni mo. Kwarta ra? Aron, di na mabuslot ang bintana sa bitok. Kwarta ra imong kinahanglan? Kwarta ra di kong labot sa imong dagway. Kwarta ra ko. Kaya pareha sa tagdugo. Ano na yun? Huwag mo hangyo kang ismiring huy mo. Sugot pag ipagdahon kay. Kaputi. Intag pang maaani guro ay. Kwarta ra dyan? Kwarta ra ko Ambi din ka ba? Masakbay ba naman kayo na kong kwarta? Guro man ikumpra ginamusok buwan. What? Ano yun? Kiki? Isa pagpila na kagamay. Ambi. Wala ilang panulis dungoy. Kay, puri taon na kong kwarta in town. Kamuhatag kag dekip. Pasilong di karon. Paita. Ano yun? Sus manulis ugot ng tutok. Sus maulig taon na kong kwarta in town. Naguan in town ni Nako. In town ni in town. Kumaligya in town kahoy. Ambi na yun. Kaya ni mo muhatag. Uy, kaya maabit mo. Sakpanta. Lakaw na hainan. Ay naglingi-lingi. Ay naglingi-lingi. Dito lakaw na yun. Masakpan ng tika. Lakaw na yun. Kwarta dyan. Sintos. Okay, kaya napakulo. Suklian na 50. Tagong 50 raman ron. Ang limit sa panggobyerno sa mga bayot. Magkapanglaki na ko ani. Nabulog. Dine, tuko. Ato na ko. Ato ko pa na bayot ni Benyo. Suksyoy pamayot yun. Di na nga kadlok ang bayot. Kaya ka na bayot mo na naghatag na itong kwarta. Bayot ba? Panahon ganay sa krisis ta. Bayot atong sandikan. Lood kay paminahon. Laki pareha ko. Lood. Ayaw nang lood. War nang lood. Makadawat ang kwarta ba? Kwarta na kayo na no.
Pabor kini. Pero iki bahala iki diskarte iki mo jud ko kit. Nagkakit anya ko sa mga ay makailan ako doon sa uwo ko. Sige lang kay maana na kakadugayan. Ano ba Muro man? mabayad apil ana. Ay sus di oy, lunsa. Ay nasa patakot ng pagkabayot sad. Ya sige sige. Sige. Ya ka pabor mo yan. Among ko sige. Wa mo ilay mo hatag kwarta ko ka. Kwartam ka ta. Ilang ka nang kuan ang bayot Di kasagaran sa bayot ako na ibawan, 150 yun. 150. 150? Pero tira dalian, unsa? Sinaw pang sumbuhan. Kadiyot ra din ha. Katiyo talaga yun. Kay wa may babae diri mga agi. Basig maka-jackpot arog na ibayot mo agi kabantay itong bigaong yung bayot. Ay say bayad to. Kato mo siya. Sus, wag ka pa imo nga. Dagkor maging pagtak. Di na mo para. Wa ko masaya. Mao na bayuta kung ingon nimo. Uy, sus, talo. Sus, pa imo. Ang apo man nakatong hinutay to ni isi ikoy. Apo na. Mabayot eh. Di sato pa ka na siya. Nani kwarta ngayon, nig kwarta siyang apuhan. Sige, tawa. 150. Psst! Mereka. Padaw na. Lain nagdaw eh. Padaw na. Blandig buhot. Ay, mereka. Ay, mga pugi. Nani kwarta. Ka mga guwapo. Ka mga macho. Hindi ako ang orange. Kani, virgin pa gini, virgin pa gini. Yay, udah virgin pa na siya. Virgin eh. Ay, kalami. Oh, nya. Oh, hamis. Hamis ba? Ate, dagko pa mabalipon kung Pila may hatag mo. 150. Ay, yatag ron. Kwarta lagi ta kwarta tani ron. Sunod may kwarta na. Ya, daw. Kami duha o 300 na. Ay, ikaw una. Ako yun. Gini, ikaw una. Ano lang ko? Ikaw di ay. Ikaw man lang. Observe man ko. Kamundo ha? Dungan ta. May nang kamundo ha? Inyong mga sumbuhan, mga sinaw, magdungan ka sa inyong mga Patay, sus! Ako yaw. Masing inaw. Di na maputol. Dili, ato nang sa pasinawag maayo. Kami man kayo na ilulipap. No? Kala una. Tamusan. Kakaka ko. Observe naman ko. Sige, tagaan ka muna. Abi, bayari mo. Ito yun yung maayo ha. Virgin pa kinigtutoy. Saan na nga doon? Gaya ng tutuyan na. Tinauna nga tutoy. 100 mo. 100 mo para way dagan. Asas Way kwintaan dagan ha. Ya, ato pa. Utangan. Tagan? Sunod na pod. Uy, hindi ahak mo ako. Tidak ada tahan ng daan eh. Sige na una. Ya, gitu. Bilangan. A few moments later. Itaan. Ano ko pagpalit ani? Sudaan nga. Tulis na itong animal itong bayota. Kitaan ko lang itong animal. Lampurnason ko yung naong ani akong bag. Dali na ito na kay kong kwarta. Igi, tulis pa sa kagwang. Kitaan lang ito karon. Ano ka yung bayota ka pa sa makit ang kay katong kwarta hapot. Gihaguan ko itong maayos patod ang singot niya. Tapos tulison lang yun ni mo. Kitaan ko sa unahan doon. Masus gigi. Bira. Nakasarbo mo ako. Ay, Pisti kang bayota ka! Wala na may langanan. Susa kong ditulis na akong kwarta. Igo ito pangumpra. Asa akong kwarta? Oh no. Igo, hindi ka bayota ka. Igo, hindi ka sa nang bayota ka.